Hala, Manila na rawan ni? Unsa kay tagahog sa dagong no? Yuna pa. Tao po! Tao po! Anong sa atin, Day? Mayroon kayong dagim? Meron. Ano man ang sa iyo? Gagmi o dagki? Day, dili ba? Nakaigingan nimo. Mas kusgan ko din yung mga lalaki sa. Ano naman? Kay ang mga lalaki manusok man. Sure, oy. Lagi. Paskusgan yung mga babae. Bagang ano? Ang inyuha, ining sulod, buhi. Ini nagpagawas, unsa man? Patay. Hello, lab. Asa ka, lab? Oo nga no, my love. Manguli ta, lab, kay managkot ko. Ngang ka, dili na lang ka managkot. Adili, lab, managkot na ko, lab. Kay nagparamdam na ko ang mga minatay. Pag sure or sige, paramdam. O, kay pagsulod na ko aring kwarto na to, lab. Agkatong himuhang panting, hinubuan ba? Oo nga no, ding panting hinubuan, love. Baho kayong patay. Totoo ba yung nabalitaan ko? Buntis ka daw? Oo, totoo. Paano nangyari yun? Malamang, kinanta ako. Murag, ang ako manang bana. Ilaron ako siya. Magpa-as if kong bayaran. Hi, sir. Nangita ka? Yaks, kaluod. Di lang ko ni mo dahi kay pariha mamog naong sa akong asawa. Kining father, na ako'y ikumpisal ni mo. Unsa man ka na anak? Ang akong uyab manggod, usahay iya kong hilabtan niya. Ibabaw sa kahoy. Mao ba? Murag unggoy. Usahay gid father, diha gid sa dagat. Oy, murag isda. Di lang ka na father, usahay gid kay sa dalan. Uy, sus Mariusep, murag iro. Pero ang makauuwaw sa tanan father, kay usahay dito kunya kuanon sa likod sa kumbento. Uy, murag ako. Sa mental hospital, ang usa ka buang namingwit sa planggana ug giduol siya sa doktor ug nagkanayon. Oh, pila na may kuha nimo diha? Kining kabalo kag unsa ni Doc? Oh, planggana. Kung tarong ang imong otok, Doc, unsa gyud makuha na ko ning planggana? Day! Siyalan, sir! Paglungag na! Unya, apila ang iring o ng ito'y, day, ha? Yes, sir! Toy! Ming! Inday! Asa mang ito'y diri o ang iring? Tuwas kaldero, sir! Luto na! Nganong kulang man imong sweldo? Ni adto kog beer house. Ang 200 akong gibayad sa beer, ang 800 akong gihatag sa dancer. Luoy kaayo sweetheart, walay sinina. Halatay, na manok, nisulod sa atong kusina. Oh, bugawa. Di man mo dagantay. Hadluga. Unsa ka man manghadlok nga mura ka magbayot? Hadluga. Hala ka, Nog. Naay balbal, Nog. Class, listen. Karon mahibawan na ako kung nakasabot mo sa akong gidiscuss kanino. Okay. Unsay kalahian sa period ug kama? Ma'am, ako ma'am. Ang period, kada buwan man lang na. Ang kama, bisag na ay period, pwede. Deng! Tay, Pagpalit ito gitlog o sa kadusina, ha? Unya, sa baka para dili mga buak. Oh, anong nahapunan man ka? tay, listen mo ang pagkitaon itlog sa baka.